So patuloy ni karon dito sa Sapang Puti Falls. Actually river trekking ni karon. Tara to dito sa kalindot ang lugar dito karon. So mo na ni guys. Hello guys! River trek mi karon padulong sa Sapang Puti Falls. Tanawon to dito kung unsa gyud ka puti ang falls dito kay gitawag mo siya Sapang Puti Falls. Ang ingon sa among guide is 5-tier daw ang waterfalls. So excited ko no? Excited kita makita sa 5-tiered nga waterfalls. Plus napaguday kawa dito nga pwede ambak-ambakan. So together sa MDR team MDR, kami karon din sa New Corella. Yan. New Corella, Kasila New Cortez, New Corella. So grabe ang experience na makaroon. Grabe ang adventure. Okay ra kayo ang river trek kay dili laglumang sapa. Kaya ra siya baktaso. Dili sa Sapang Puti Falls guys, actually dili siya mga dagko nga falls, mga mini falls lang, pero kung ang tubig istoryahan, panalo kayo kay limpyo kayo. Lami siya lang muyang inaw kayo. Kana nga waterfalls, kay mo na siya ang first waterfalls o first tier na makita natin dito sa Sapang Puti Falls. Wala ang first tier sa Sapang Puti Falls. Karon guys, ang ikaduha na to na tuwari, pakita na ko sa inyo ha. Ang ikaduha nga tier sa Sapang Puti Falls. Ikaduha nga ang sa Sapang Puti Falls. Pakita na ko sa inyo.
Sige na! Namin ni karon sa ikatulong nga tier sa Sapang Puti Falls. Actually mini falls gyapon siya. And ma-amaze man jud ka kaayo no kay ang tubig dari is grabe. Tinaw kaayo. Limpyo kaayo. So ipakita na ko sa inyo. Yes, we made it. Grabe. Singot na kayo guys. We made it. We made it. Nanami karon sa ikaapat na waterfalls o ikaapat nga mini waterfalls dito sa Sapang Puti Falls. Manas akong likod.
Abi na ko glass sa to ikalima. Napalit pa kapinisa di ari kaunom nga ang sa Sapang Puti Falls. Mo ni siya. Digo, gusto na tuslo. Ay, pang minidad, jungle.